Ano ba mo unsay kalainan sa pastor protestante o paring Romano Katoliko? Kana siya mga pangutana, mga higalag maigsoon atong tagaan ug tubag sa ato ang himuon nga content sa karon nga panahon. Actually sa balang kasulatan mga sir ug mga ma'am, pag maingon taog pastor, refer na siya sa pari o tanawa. For example, ang atong Ginoong Jesucristo, tinaman ang mabasa sa balaang kasulatan nga si Ginoong Jesucristo, pastor. Sumala pa ni San Pablo, Hebrews chapter 3 verse 1, siya ang apostol o pangulong pari sa atong pagtuo nga atong gihuptan. So buti pasabot, biblically speaking, kung maingon taog pastor, refer ka na sa pari. Kumingon taong pari, refer ka na sa pastor sa matuod na iglesyang gitukod ni Kristo. Pero sa karon nga panahon mga higala ug maigsoon, di gyud malikayan nga usahay makatandi-tandi kita sa ato ang gitawag og palibot sa hinungdan nga naapoy mga ning butho ng gawas nga mga nagpailapod nga mga ministro sa Dios. Nagbitbit og balaang kasulatan, nagbitbit og maayong balita, nagbitbit pud usab og kanang giingon nila nga balaang pulong. Mo na ato ang tan-awon kung unsay kalainan sa pastor protestante og paring Katoliko. Matuod ba kini nga pastor? Matuod ba kini nga iya sa Dios, or unsa ba ang gisulti sa balaang kasulatan? So sa balaang kasulatan makita nato nga si Kristo apostol og pangulong pari. So therefore, ang tinuod nga iya, tinuod nga pastor, tinuod pud usab nga pari sama sa ato ang Ginoong Jesucristo. So kumusta man ang mga Katolikong pari? Tinuod sila nga pari at the same time tinuod sila nga pastor sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kay pasibsibon man nila ang mga magtutuo sa pulong sa Ginoo. Dili lang kay sa pulong nga mabasa, kung dili sa buhing pulong nga si Kristo nga ipakaon sa panahon sa pag-abot sa pagsimba o pagdawat sa lawas sa atong Ginoong Jesucristo. Kumusta man ang mga pastoy protestante? Dili man sila pari. Ang mga pastoy protestante dili pod na mahitabo nga naa sila gina-offer nga sakripisyo ngadto sa Dios. Ngano man kay ang tinuod nga pari na gina-offer nga sacrifice. Kaya sa balaang kasulatan kanang gina-offer nga sacrifice manggod gitawag na sa mga Katoliko kita. Ang mga Katoliko sa bagong kasabutan kanang unbloody sacrifice that refers to the Holy Eucharist. Katong giingon sa tong Ginoong Jesucristo nga, do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. So mo na nga nahimo ang mga apostol, ang mga disipulo sa mga apostol, nga mga pari sila at the same time pastor, nga naman kinaa sila gina-offer nga sacrifice. Nga sumala pa ni Kristo, buhata kini sa akong handumanan. Karon nga panahon na ay mga pastor pero dili man pari. At the same time naapay nagpapari-pari niya wala pa gi-offer na gitawag og sakripisyo. So therefore, piki. And sa laing bahin, ang tinuod nga pagkapari o pagkapastor na agi walay bugto nga kutay kung ato ang iatras ang panahon from 2025 paatras sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ambot na kong ipasabot mga higalag, mga igsuon, connected siya dito sa atong Ginoong Jesucristo. Ang mga pastoy protestante, dili man sila connected kang Kristo. Connected man sila sa ilahang mga nagkadaiyang mga founders, sa mga sektang ilahang gipasakupan nga musangko didto kang Martin Lutero. Before Martin Lutero, wala pa ning maong mga sikta ka. Kumusta man ang mga Katolikong pari? Ang mga Katolikong pari, mga higala ug mga igsuon, tatawag tinaw, sila ang katumanan, sila ang magsilbi, sila ang tumoy ba kumbaga. Sa karong nga panahon nga naay koneksyon kun ato ang iatras padulong ngadto sa gitawag og mga apostol, kay nakadawat man sila og valid ordination og kana nga ordination nagikan gud mismo sa mga apostol. So mo ni kalainan mga higalag maigsuon, and biblically speaking din pod, again ang tinuod nga pastor pari, ang tinuod nga pari mao nang pastor. Mabato sa Acts chapter 20 verse 28, gipangasiwaan or gidumalahan og obispo ang usa ka iglesia. Sila man sila obispo, nangatagi pag obispo, nangatagi pag pari. So therefore,
dili na tinuod nga iyan ni Kristo. Mo na kung natin makita nga pundok wala gani pari, mga taki gani pari, dili na iya sa ato ang Ginoong Kristo. Dili na maoy tawag nga gisulti sa balaang kasulatan. Bisa pagabitbit na sila balaang kasulatan, basta nagpasakop sila og mga tao nga dili pari, ay bugos na. Bugos na, fake na. Og ang tumoy ni anak mga higalag, mga igsuon, mahatod ang atong kalag padulong dito sa impyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.